musuyop na sipon. Dili na itom kagmay. Sige na, kuha na kanang janitor na. Dili na bunog. Sige na. I-video na, ibalik na sa Video ko ni mo ko. Oh. Mo na siya. Video. Sige. Video ko ni mo ko ha. Sige, go. Can you talk now? Mga amiga, amigo, kuhaan ng i-appeal ng tiil. Sige na, kaladuura ba na aday? Uy, kasumba na na. Mga amiga, amigo, nga ako dire karon sa mga sa kuan, ano ba, plaza Dayon. Taboylan. Naglibod-libod ko. Bus laman na ako dire sa kuan. Libod. Naglibod-libod ko dire. Mo ni ang plaza sa Taboylan. Karon pa ko naka-libo dire mga amiga, amigo. Dayon. Mamauli nami. Mamauli nami karon kay nagpalit kami. Adubok ang among sudan, nagipalit. Walay kanang kuan, tamban, linaw ra mga amiga-amigon, nya way lamas unsaon man ni nato. Oh, ganahan ko. Ganahan ko nagpalit ko Parot. buwad nga, Dinamos, buwad nga dinamos. buwad mga amiga-amigo. Among dalon sa Lapu-Lapu. Iyan. Unoy buwad nga pata. Buwad nga bunog. Buwad nga pata amon dalon dito. Mahal ang buwad dito sa Lapu-Lapu mga amiga-amigo. Diri baratuhan ra ko oh. 45 lang mga amiga-amigo. Mamauli nami mga ay, nalukot na mo mga amiga-amigo ang plaza-plaza sa Sabuawan. Nasi daghan mga amiga-amigo, misitas nga katong tag ipang ko sa FB mga amiga-amigo. Ayan. Morsiko tag 3K. Ipo sa FB. Balayga. Nasi daghan diri, di na kinahanglan magtanong. Ang tsama. Ay, ayaw kumpiyansa dira.